Gidala na pauli sa Barangay Clarin sa Bansalan, Davao del Sur ang patayng lawas ni Evangeline Rumin nga PE teacher sa Mindanao State University, Marawi Campus nga usa sa mga namatay sa pagpamomba ni adtong Domingo. Gibiyahe kaganihang buntag ang patayng lawas gikan sa probinsya sa Lanao del Sur. Gikuha sa pamilya ni Amorin ang iyang lawas ug gikuyugan kini sa usa ka team sa Philippine National Police paingon sa Bansalan, Davao del Sur. Gipaniguro sa Bangsamoro government hapsay ang pagbiyahe sa lawas ni Amorin ug makaabot kini sa iyang panimalay. Una nang misaad si Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Ahud Ibrahim nga mutabang ang BARMS sa pamilya sa mga namatay ug nabiktima sa pagpamomba. Migawas sa investigasyon nga dihang gihulma ug balik ang nahipos nga mga parte sa mibusikad nga IED, hinimo kini sa giusa nga bala sa 9mm ug rocket propelled grenade kon RPG nga gisulod sa bag. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines. Stay safe.